Sige, nilang bagay yung magbalon. Kami sa unawa man may balon-balon. Basta manamahaw na. Ngayon nga, balik ko gapon. Saan ang pangayo nga wa may eskwela? Wala. Mama, good. Ito. Yan sa yung baon sa unal ah. Si Kabuklob ipadala sa ama di pakambyo og balikot sa. Tira-tira. Oh! Amo pang bag buli. Ni mo nanay yung karyon. Ganang naa na magkaligig na gujuro na lang. Mura og mga pensyonado. Ito magbabay. Diya? Tugog. Hindi man magbaon. Magbag. Man yung mga estudyante ha. Ada. Kung si Mitsu, usahay lagi kay wala mo na may din makabsan ko sa mga yung balon lagi nga. Na, duklan kay ako basta kay na ako korta mahatag magkong wala na. Mong mama dewak. Oh, gapangayo ko Teresa. Ami mama sa Manila na apa dito. Kabalo. Oh, cute oh. Kita na amay na alkansya. Ipok raman na siya sa alkansya. Alkansya kawak. Urot ka pa. Alkansya. Ay timo gani siyampo ug naay kot sa nargo nang naay taging ani kadak nga makaon. Ug kada dili na lang sana magpalit kay magpalit na ang siyampo. Pila ra man siyampo city. Gunting-gunting mo na ako taguan. Sabon humot, crazy, papaya. Hindi na lang mag-chip lang kay mahal. Nagsanina. Ras kaayo na ay mga protektor dito. Oh, tulong na limatong kaadlaw humulom kay. Ay! Gabi ang buling dini pakamat dyan man dili sa ilok. Lagom-lagom na ang dini maglisod ko paglaba. Uy! Kandang makaingon dito ko karon na ay sa panuguon pagbomba dini magbomba. Na, di na dyan ko mo laba. Nga, labahan man po nimo. Pero amay suoto na. Ultimo mga brief, kapilaing na. Paghubo, sabon ng dadyon, ihalay. Una na. Nakaroon palagi adawa. Ako pa'y ko ang permanente maglaba kita maura kong may lang ang permanente ko buhi ang mabugto ng lastik ko. Nawa mo magtuong daan ang paglaba. Wala, lalo eh, kay tanan la. Sal iperme ang mata sa ibabaw. Pagdugay mamamangon. Na. Kawan pa kang wako la. Mayroon pagkadali na lang. Og buhi Sige dali. Siya. Matulog bali. Dali na lang. Kay kung pamikinaon, gawa isa diya sa pansyon. Uy, simbak ko. Nindot pa kag sapatos wa. Ha? Nindot kag sapatos. Kaya nalapili mo ko eh. Ha? Nalapili. Ako ba siya nang imugatan korta? Mo gani. Nalapili mo ko eh. 700. Ako sa Kani kang gonggong o. Kanyang 700. kalibo duha. Kana kagunggong. Free shipping. Ako la, ako mga sapatos la. Di gyud may anak la rohas. Kanang Jerusalem ba? Ano kay Roy? Ay, Hindi mo mahal. di ako mamalit. Barato ra kayo. 100. 100 ko kaya kayo no. 9. Sa gym ay sa Victoria mo tuloy palit. Sige, tingog yan. 109? 900. Sige, tingog yan. Oo, siguro. Minsan may kitagkapustanan na magtingog. Ambot mo ginay ganahan nila la kanang motingog ang sapatos mo spike. Aron nga, unsa may kitay ka na magsige lang tag-dagdag ang kalsada ka rin magtingog. Amo din ang dali maguba. Dili, mana, dira mo tingog sa hamis. Asa hamis. Nadito sa eskwelahan, pero may magsipa-sipa, kaya rin magtingog. Sipa. Ang ganhilis oh. Sa sipa na po. Siya, ang iyang sapatos tagsara kasi mana, boss float. Sumala. Si mana rabi to tong
Gipalit ako dito sa Tagum, Itong Manike. gihatag ni Mami. Ito. Si Mana ba dito nakadugay na ito? Hapit ang gitutuig. Mana. Ito, ganit ka nun, Mayo pa. Mayo man to. So di na gyud ma-absent si Wakola. Di na. Na mo na nindot. Kit-kit mo absent kay sakit daw ngipon. Yan mo lang sakit nito. Pagka man sakit, TB, undang ang sakit. Kaya ay yung pag-eskwela ka rin kaon mo anong dagko na ayaw nga magkaon kami ang taon. Tapos yun na kamo, tinilong ang ikabuot. Nya mamaktas ra mo la sa una. Baktas kay bukid man ka ang balay. Hi, kakapoy ano na. Kami po sa una wa, di ba? 5. Okay na kay mig 5 sa una la. 2. Ay 5 lagi basta na lang may pamasahe sa motor. Maura man gyud Pila na. na po sa'yo? 5. 5 ra. Alapit. Diri ang high school. So good. 5 ra man sa una. Dili man. Bala lagi wala ko'y baon ay si Uncle Babad kay kuan man na siya sa eskwelahan. Sino? Guard. Dili. Guard o ka ng tigbantay. Nagarubing-rubing sa Uncle kada gabi eh. Nya, muingon man na siya nga pagkuha dito sa kantin unsa imong gusto ilista lang sa kuha. Kay minus yung sweldo ba. Kung kuha akong maruya sa una, di na ako magbaon-baon. Basta na lang ko pamasahe. Hindi na makayang buktas. Karon, Kaya ang man pauli 20. pero padulong dili kay Karon dugayan ang ba. 20 ko tubre na di akan lagon. Paabot ang kiladam na. Wa pa klase hurot na. Binuang mo na wak. Lalo may bantikat nagtagpila ng ing anak ka. Sarap yung basi yung ing anak. Anak tag-10 man yung kaya tag-12. Jeez, tagdangit mo to. Ay, tag-18. Ang kulit na kit-kit. No, wa pa din nabot eskwela na hurot na yung 20. Ano pa kadlagong sa manggawa na sige ko sa pay na. Ija pag ganang tungoy. Bukad-bukad siguro di kay mo may kaubsanan at sa pag kaong-kaon. Maayo pa ng anak baboy kay umudag ko na paspasan ako pagkaon kay umudag ko na mahalin dako na kong kwarta. Ingon anak sige mo pagkaon bukadiyos ang iyang kuan ka ng iyang tungoy. Way kabus ganan ako makakaon kog tulog ka. Kuan hungit. Busog naman ako bisan pa unsang sudara di ikaduha di na ko mukaon. Lahi manggod ning kuan la. Tumo-tubo man gud ang ingon ana antud magtubo. Ngaon. Tapos basta lalaki gyud lahi gyud mikaon kay dagko gyud. Padong magdako ba padong dito ulit taon buy-buyo nang imong mga okay. Di magabo di kasabot na magtubo. Yung sa man day ining kita ng tubo. Nana kay box sa ilokwak. Wala ay. Wala pa. Wala pa dayla. Binaan namin sa buy-buy. Ipo. Sikuotan. Katol man yung buy-buy na ako. Katol ba? Katul. Suboy. Mm. Maawaw na bitaw na sa dili na kung gusto nito patong nito sa ila eskwelahan ang mag-vlog. Nga naman. Maawaw na. Wala man. Pero siya ano maabot siya dito sa naalain na so dili siya malipay na. Wala lang kay... Sabaan mo kayo. Magbuhato dito. Sa tabaan. Eskwelahan. Magtalog volleyball. Wala itong basketball doon. Saba kayo. Ako sa vlog sa kuan. La ana gyud na la maulaw gyud magka pag maulitaw ng ang bata. Ulawon na ba? Lawon sa kaon dili ulaw. So Birthday break ko. Kita ni ka ako ng birthday glain. magsugod-sugod na nag-crush la. Crash na bitaw sila itong gulot at arsi. Hindi ka itong libat. Itong inari na ko dili kay naigog ba mo? Di pa mo late walk? Ito ay alas 8 ay sugod. Sa pa. Pwede di alas 7 ang klase ron? Exam naman. Ito mo sa dala.
Exam naman. Wala pa iguan ninyo maestra, kaya mag-una din ang klase. Pero mag-klase ang maestra, dili mo sige naglingkod, cellphone. Uy. Tudlo pagbasa, lain ang kabasahon. Busing ang... Yan, nagpa-project pa mong ceiling fan. Ceiling fan, wala na. Guba ang gito ganin, guba sa singit. Project. Tama-tama? Naay class fan mo, wak. Class fan. Naga-class fan man, misaw na lang. Kanang tag-G's kada semana. Sao man. Kanang magbaragbaon na among kwarta ba in kasog namin paliton nga kinahanglan sa eskwelahan di na mukaan class fund kada semana gyud na ilista tag tinag 10 pesos sa una nya lisod kina sa una kuan la oy kompletohon nangko grabe ta sa una no Ang gani, sao man ang siling panggitay. Magdala di ay karton ipay-pay. Ako initan. Di kayo hulot kami. Bahala na sila. Bili sila pay-pay. Ako magpay-pay. Nag-class po may ramog sa maestra. Ako'y maestra ako tanan. Ako'y kaong silimpan. Silimpan barato naman pa. Pilong pa mo dito mga bata upuan. Kasi mag-review. Exam naman. Hindi, review ko man may ba? Alas 9, alas 8 ko mga exam. Kasi magparibig medyo review. Usa review Review. Basi pa-reviewon pa mo. Kung sa may inyo ikuha dito. Ang gilit mo. Wala lagi. Kayo man mag-review gapon. Ikaw. Umot lang. Okay. Mag-review mo karon o maaw kahapon. Ayaw pag-anaran na, kaya imo anak. Maanak yun ka anak. Wala. Siya kay di man, siya na siya. Sa una di man siya ingon anak. Unsa di siya Mag-anak ba? ayukit pa para kung laga sila ga beso na Pero- pero ang mata Okay. Nain ka ayo bra. okay kaya niya nawala to Ni ka ulit taon ni mo ingon. Ato ta dito sa laga kantin. na lang siya magsisya ganana Kinsa gud nakit ka tong magpirap-pirap gud. ano okay. Nakakuha man to sila ga kang kanta to angkol niya anak ni Ben ba Pilais Ruben, o Ruben kay maanak ka ana magagang biyain na ay magdako kay mamilti ka mag-iyo. ikaw nakapoy ikaw nagaon na ning duha Ano mo bawal. Ano ba naman? Basipan. Kato idlog na inawratan niya. Kung ibo-ibutang dito tanan. Pa din nakausap. Ako mo nakausap kay Gungo sa tikyan na. Ha? Ako mo nalaon. Ay, magot mo na mo. Naman mga utbang anak niya. naman to ako Balik naman sinigang sila. akong gigawas ako initon hindi lang ko kabalong abri sa gasol la ako to initon Hindi. Maaman siya gunggong dyan. niya na Banhat ko ng mga lamig biya na lao lain ng daw ang buwan. Kupugan dahil ang pagkagabi ay mapanos na ang sa unawak no kay dako kay tabang si Manoy Kiking sa mua kay di ba si Manoy magsigatag og isda lang wala man yun Naalili man po mga ungisda. wala yun may sudan sa una pag na si Manoy makaisda mi paksiwo ni Lula ya ginamos alamit na kayang kaon nya uli mi pagkaon to magbaktas ra mi gikan high school layo kay init kayo Magtabang pa rin dyan maghapot ang tangkong. Madapin kay wala magkariton ko ang tiyaga o si diha ila likod lati jale ba manangkong man sa Lula ya mag-agi akong mga classmate kay katawan ko nila kaya ngano daw magpasan-pasan kog tangkong kuy labot Chance. kay kuy labot kay makaporta man ko tagaan kong Lula Sige, kung chance na. oh sa tangkong naman ka wala na mahilom lang ko sila kay nag-andan nag-spell ako kay pwede ko kay nagtangkong pa man ko pero okay ra munang malate ko munang pag malate ko di
pang kuan ang kulbabatan ng mga late laba. Pero ako kay di ko niya pa pasudlon kay diretso. Nagulba mo yaw-yaw gud mo si Jod ni si Ervin mo lagi kul diretso mo lagi sulod. Nga kay dugay mo kina siya nakakuan kay dugay kamata gatik. Katong mga nangalit pag unahon ako diretso sulod. Kayangan ang ba? Ang kabintanan siya karon sige trabaho. Kayangan ang tuyang trabaho ba? Lagi ilado benta kay jud sa nga bagtik kay nga guard. Anak na din siya katong high school Wala ka. pa ka na high school. Wala ay college na kani anak kit. Naanak ko sa Davao, na Miss Davao ato. Sa high school. Siwa ko ang naanak tong ako, na high school pa ko. Ang 6 na sa sabi na ko. Kadumdum ko sa una katong nag-live-in ni si Mama ni Kit ug si Ludwila. Uy sila bugas lo. Nya, di ba kinunso mo man Wala ni? yung mamanikit. Si Jarlene. Oh. Dinibitag to sila. Oh? Nato dire? Tapos Dili mo to Jarlene. Nag-away man to sila kay. Nandiyon man sila gakay. Karingking siya kaning anak Tisya. Si Nico. Neko. Ayaw kadumdum mo pa na. Umukra man po itong ilong. Sila. Jarlene. Pero wag yung sabi, anak ka lang kay. Basta nakakurta ka. Naaday, kwarta. Ayan na yung kwarta nga ibayad pa din sa internet. Sige mo pa ng awa ng anak panggamit ng internet ako tigbayad. Oh. Kuno di nya karon taon-taon di palakaw. Puno na sad. Ali balugit ko ina imatahin ng pa kiplak-kiplak. A few moments later. Wala pa ito nila. Ayaw sana ko permanente. Bakit? Gagang kong mga Valenzuela na tanan dili ka po. Ha? Kilido. Ipoy, Valenzuela, Tiket, Valenzuela. Ug mga mingit na sila, Valenzuela, Gapon. Oh.